Nalipong ka ngano? Nalipong ko sa mga atik nimo. I'm sorry for leaving. I want you to Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Your love is gone. Kamatay ning tawhana, di man gid madala. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Woo! Pag ako mahimong kwartahan, paliton jud nako tanan na akong ganahan. Paliton jud nako tanan nga nindot nga sakyanan. Pero dili pod nako ipaulahi ang gitawag nila og single mom. Kay matod pa sa uban, mas maayo daw nang magsunod na lang ka kaysa ikaw pa'y mubugwal sa buntod nga perting sagbota. Ala, kagilok! Lisod gyud ning wa tay grado, no. Kay maglisod tag pangita og tawhay nga trabaho. Mao nang karon, diri na lang ko mangayo og tag piso-piso. Syaro gikan karon abot Pasko di ko kapalit og sinaw nga auto. Kay matod pa sa katigulangan, basta may tiyaga, may niyaga. Mao nang mopadayon ta sa unahan. Kay basig makakita ta didto og 150 nga nagtikangkang. Hala! Sa isang sulyap mo ay naging Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Kalami sa popcorn! Lah, naay motor. Ha, pasalikab ta sa motor. Kani! Naayawi! Ha, magpasip ko nga ako'y tag-iyaan eh. Kay matod pa sa uban. Bisan unsa daw kabati sa imong naong. Kung ang imong motor, sniper o grader, mga mamahalon, ang mga babae daw mangulumbitay sa imong mga bukton. Hala! Karon, magtalikod ra ko niya para dili kaayo halata. Pero ang akong mata, ako rang isigiglingi sa iyaha para pagkakita ko inagdool niya sa kuha. Ahan, unsa man ako ipag-uli sa mua nga wala man jud kwarta ni akong bulsa. Sa pamilitin na lang ba? Unsa man ako ni? Ay tama na gatambay, pero time pa. Ano kisi-kisi man niya ang shirt og sinina? Mura na magway tagad ning tawhana. Pero bahala na, naka-ready bitaw ning tawhana. Duolo na ako nagpakiligo na ako ni para makauli ko sa amua. La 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 la, nana sa diri paingon sa kuha. Hiya. Sa isang sulyap mo ay naging Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas, lamia pa awi. Yeah. Unsa, dam? Ang imo rin motor ya? Oo dam, ako ani nga motor. Wow, nindutan ni mog motor ya no. Samot nag ikaw mag-drive. Aba siyempre naman, ma'am. Samot nag naibak ride nga babae dam no. Oo ya, samot nagkitang duha. Mao na ba ni gitawag ko forever? Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Gusto ko kita together. Yawas, murag di na ni maayo ba? Ya, Unsa, dam? pwede ko pahatod sa imo ha? Patod ka sa kuha. Asa po ka patod, dam? Dito sa Cebu ya. Sa Cebu? Yawas, kinahanglan pa mang musakay ka nag barko. Mao gani ya, nasaag manggod ko. Nasaag ka? Kay asa man day ka patubang? Patubang sa imong dughan. Sa isang sulyap mo ay naging Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Mabalot ng pag Halaya na unsa ka? Nalipong ko! Nalipong ka ngano? Nalipong ko sa mga atik nimo. I'm sorry, don't leave me. I want you Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Your love is gone. I can't Kamatay ning tawhana, di man gid madala. Gamitan ko ni sa kinatapusan akong diskarte be. Ya, Unsa naman pod? ya, kuyog ta na. Kuyog, taas naman ta. Adtag langit na. Adtog langit. Yawas, unsa may atong sakyan? Ako'y bahala sa imo ha. Na, ikaw na po'y bahala sa kuha. Nagproblema man gani ka para uli sa Cebu. Agkan na pang langit nga wala gay tay dala mga gamit. Ya, kaya tekan daon sa langit nga habol atong gamit. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas, gihagit ko. Sige, sige, tara. Dala man lagi ka. Ay Adam, sakay na Adam. Okay ya. Alog di Adam ha. Diraya, diraya. Diri ra Dam. Oo ya. Gawas mao na ni langit diri nga. Lasang man ni Dam. Ay nagusto kang istorya ya. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Bye-bye ya. Yawas. Gibiyaan ra ko.